Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Masubayahan pa nila. Oh no! Serto? Zago mo. Ako. Oh, nagkaya na naman. Uy. Panuhot na ya kay mugno na. No. Hello guys, what's up? It's me again, the Black Sheep of TBS channel. So today is Sunday, so napag-usapan namin kahapon, mga kasamahan ko sa trabaho dahil day off din nila. Punta kami sa Manga Fish Port. So, tara, samahan niyo kami. So guys, padung nami sa Manga Fish Port. So nagmotor kami niya. Ato kami mag-abot sa Fish Port sa mga kaumanapon. So mani siya, nagianan padung na ito. And so hit pa kay sayo baskan laon. So tara, mani siya. Sige, see you guys. One hour later. So guys, so niabot nami sa Moni ang Manga Fish Port. So nindot kayo ang dagat na may kaliwan, linaw kayo. So tara, naunta kaya tumato ta sa unahan. So guys, di na niabot ng duha. So Moni, sakop din ako mga buta ni. So mga langayan kayo, hayag na kayo niabot. So magsabot alas 5, hayag na kayo niabot. So muning dagat. So medyo tugnaw kay kaligo ron, pero ano siya. So napoy dagang nag-jogging ari. Nag-jogging ni sila. So guys, medyo bawal dyan siya kay kusog ang hangin. So muna siya, no? So taon maligo, siguro taon niya, taon muna siya. So muna siya ang mga fish port. So ari mudunggo ang mga pamboat, mga mangingisda bitaw. So ani sila mudunggo. So karong taon mudunggo na tong mga pamboat nga gikan sa laut. So muna siya pananan nanay ni dunggo. So magsugod na ni sila pang dunggo. So muna okay. So din apod indot kayong view guys. So medyo hayag na. So murag damit na ikaligo. So daghan na nga gabot-abot nga mga pamboat. So gikan sila sa laud, magdaghan sila kuha siguro. So moduol ta ato niya palitag isda para natay masitan sa tong pamahaw niya taud-taud. A few moments later. So guys, di ana nakapalit naming isda. So lami kay ni siya. So amo ning kilawon kay labas kay ni. So gikan jud ni siya sa
sa paa sa paa este. So mag-open ni siyang kuha sa kaning ano ba? So usapon sig duwa Welcome to og Mobile email. Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! So guys, di ako ni bangus, pinalit ko ni namo. So please ko kay ni. So sa trabaho, sila may akong suguon. Pero karon nga nasa gawas so ako hilang sugo sa ako magsugo ba. Sila po sa Kinilaw. Uban to swimming. So kita may magsugba sa isda ron. So tumbalik ko ng isda kay basin na pagod na turon. Nahamday ko sa ito naglagi-lagi. Panuhot na yan eh. Si kuda muling ko. Hindi, patawad sila. So di arang mga pamputa rin guys. So ari sila modunggo niya. So guys, nakalimot kong balik dahil wala na pagod na gina yung isda. You have slain an enemy! Double kill! Triple kill! Maniac! So guys, naluto na tong sinugba. Then ready na ang ato ang kinilaw. So tara, nauna na. Mao niya tong bangus guys nga napagod. So guys, mauni among mga dang baon. So muna among sawan ron. So tara. Tao na ta. Oli guys, mga unda. Sayaw ini ya, sayaw. So lami man pud guys ang atong sinugbang bangus bisag na pagod. Kurot gihapon. Nimo. Ulit ko.
So guys, padong na kumuli. Padong na mimuli dahil so muna rami nila kay napakilakaw. So muli akong sa bayan. So muna ra ko nila uli. So to pa sila to nabilin. Nagtagay-tagay pa to sila tuba. Maglit pa sila tuba o kanang tanduay. So tara, uli na ta. So guys, salamat guys sa pagtanaw ninyo sa akong vlog. So hope na nag-enjoy mo sama sa nag-enjoy pod me. So ayaw kalimot guys sa pag-subscribe sa akong YouTube channel ang TBS channel. O i-likes na lang pod o i-share aron daghan ang makakita pod. So salamat kay guys. Thank you. O hangtod sa sunod na pod nato nga vlog. So, amping tanan. God bless.